nga sila nga ibulag gikan sa Dios tungod sa sala makasinatik sa mahigugmaong kaluoy sa manunubos magampo kita sa Ginoo. Ngali kaya nato ang pagpanghukom sa uban hinuon usisahon nato ang atong kaugalingong kinabuhi gamit ang mga mata sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nabugatan sa kalisdanan o sa kagulanan, makaamgo nga ang Dios dili halayo kanila, magampo kita sa Ginoo. Nga ang Ginoo magbalig-on kanila nga sa dili makiangayong paagi gipasanginlan, magampo kita sa Ginoo. Ngay mo untang isipon at takos ug mapaubsanon ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kabubot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ngang mga matuhuon nga nagamatay makakaplag o kalipay o kalinaw diha sa mahigugmaong bukton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, tabangi kami nga mahimong mapasayloon sa uban. Amo untang ipakita kanila ang samang kaluoy nga gipakita ni Hesus. Kining among pagampo, among gihimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog ang lingkod.